salamat sa atong purong president nga niya dire Bradley. Panangin mo sa president so? Oo, ako ang pagbangkon. Ako naman ko nimo. Okay. So, si Brother Momoy, salamat po tayo sa delivery vehicle niya. So, instead nga dito ta atong binyo, so mas nindot kayo din kay Facebook ang hangin. Pwede tayo niya mamasulya. So, salamat sa mga panimalay. Siguro na ay mga tao sa mga panimalay karon. Ang uban siguro maulaw lang lugawas. Ang among pagkahon o tawagan ni pagtingmaya kaninyo, no? Ni ami mga kaigsunan tungod sa gugma sa Ginoo. Aron nga makaambit kami sa mga panalangin usab nga gipiyal sa Dios kanato nga makahimo kita sa pagkandang aning feeding program. So alang sa kasayuran sa tanan nga kining atong buhaton sa feeding mission gibuhat nato ni since 2014 pa, no, for how many years na nga nagabuhat ta ni monthly o niabot na punta sa lalayong mga lugar. So salamat sa Ginoo nga usa sa lugar na ipadala sa Ginoo diri sa inyong sitio o diri sa inyong purok. Ato palapakan si Lord. Muna nga nag-invite ni sa inyong mga kabataan, mga ginikanan, na magkahiusa kita, dili lamang sa pagkaon sa atong lawas, ni aming makaigsunan aron pod sa pagdasig kanimo. Aron nga makapakaon usab kita sa gitawag og spiritual food. No? Nagtuo kong kitang tanan na hinanglan ta og panabang sa Ginoo. Ang atong kahimtang karon makaigsunan naata sa gitawag og pandemya or crisis karon. Apan nagtuo ko nga Dios nagaatiban sa gihapon kanato. Amen. Amen. Gipagkaon gyapon ta sa Ginoo, gitagaan ta og maayong lawas. Mo na hinungdan makaigsunan nga nagapadayon kita sa mga tuluhaton tungod kay mauni ang katuyuan ug plano sa Dios na taliwala sa pandemya karon. Mapadayon sa proklimar ang iyang gugma, ang iyang kaluoy, ang iyang mensahe sa kaluwasan. So nini nga kaugtuhon ug naman gyud tuguti mi makaigsunan sa pipila lang ka minuto nga magapaambit kaninyo sa pulong sa Dios. Kung naa ka sa imong panimalay karon, paminawa lang makaigsunan ang pulong sa Dios. Ni ami dili tungod sa among reliyon. Gani wala man mi nagpaila-ila og asa migikan nga denominasyon. Siguro magpaila-ila lang ninyo asa migikan. So kami in behalf sa evangelical, so nagkalaylay mi location or address. Sagara nasa Iligan, Mantikaw, Dalipuga. O nagkalaylay usab ang among denomination. Apan nagtrabaho mi sa usa lang katumong timuha, no? Nagkahiusan mi diha sa Ginoo. Muna nga mao ni rason nga miabot mi sa lalayong dapit aron nga maproklimar namo ang dagko nga plano o gugma sa Dios alang kanatong tanan. So dili nga kaugton makaigsunan tuguti ko nga mo-share kanimo kung naay Biblia na sa imong balay, pwede nimo nang amlian. Humon kaayo nga bersikulo sa Juan. Nagaingon ang Juan Kapitulo 10, versikulo 10 nagaingon nga ang kawatan ni anilang aron sa pagpatay, paglaglag o pagpangawat. Apan si Kristo Jesus miadli aron sa paghatag kanato og kinabuhi. Aron sa paghatag kanato og abundansya nga kinabuhi. Now makaigsunan ang pangutana karon unsa man kining abundansya nga kinabuhi. Now simple lang makaigsunan. Ang abundansya kinabuhi ang buot sa Dios kanato makaigsunan nga kini atong kinabuhi sa kalibutan nga temporaryo lang. Kini atong kinabuhi sa kalibutan nga pwedeng masakit, pwedeng mapanuhutan, pwedeng takdan o mga balatian makaigsunan.
Apan ang abundansang kinabuhi nga buot sa Dios nga imong mabatunan ug akong mabatunan makaigsunan kining kinabuhi nga walay katapusan. Kinabuhi makaigsunan nga gisaad ni Kristo nga human ka mamatay makabaton kag kinabuhi nga walay katapusan. Kinabuhi nga dili madunot, kinabuhi nga walay balatian, kinabuhi nga puno sa kalipay o kalinaw. Makaigsunan, usbon ko ang maong bersikulo sa Juan 10, bersikulo 10, nagaingon ng kawatan, nianilang sa pagpangawak, pagpatay o paglaglag. Nasayon ba ikaw igsoon, na ang kawatan na maong yawa, nianilang sa kalibutan, aron sa pagguba sa kinabuhi sa tao. Amen. Muna'y rason makaigsunan nga daghang mga tao karon nga nalulong sa droga, nalulong sa bisyo, naguba ang paninalay, naguba ang ilang kaubaon. Tungod kay ang estratehiya sa kaaway makaigsunan nga ang tao yang ninlaw, ang tao yang tintalon, ang tao yang daoton ng kinabuhi makaigsunan. Muna hinungdan makaigsunan nga buot ni Kristo nga ang maayong balita nga maong pulong sa Dios nga maong ebanghelyo nga gikinahanglan gayon nga iwali ngadto sa tanan nga binuhat. Muna hinungdan makaigsunan nga mibati ni sa maong pagbati ang gugma sa Dios nga nabatunan sa mong mata kasing-kasing nga miabot ni na kalain-laing lugar aron lamang makaigsunan nga maproklamar ang dakong gugma sa Dios nga din ang mensahe sa ebanghelyo, ang mensahe sa kaluwasan moabot sa matag usa ka nato. Moabot sa matag usa ka tawo nga mao ikaw karon. Kung ikaw naminaw karon, igsoon igalay kung ikaw naghihigugma ka sa Dios, mo nang rason nga niami aron madunggan nimo ang mensahe sa paglaom, ang mensahe sa kaluwasan. Mingon si Pablo sa Roma kapitulo 1, bersikulo 16. Mingon si Pablo, dili ko gayon ikaulaw ang mensahe sa kaluwasan. Dili ko gayon ikaulaw ang ebanghelyo. Tungod kay mao kini ang gahom sa kaluwasan alang kanila nga muto sa mga Hudyo ba o sa mga dili Hudyo. Igsoon ikala ang mensahe sa kaluwasan, ang ebanghelyo makaigsunan, gikinahanglan nga imong madunggan, gikinahanglan nga imong madawat. So tiyan may ikaw igsoon nga ang ebanghelyo nga buot imong madawat karon mao kini. Ang ebanghelyo mao kini igsoon nga si Kristo 2000 katuig nang milabay, nagpakatao siya, nagsakripisyo siya, namatay siya ibabaw sa Kalbaryo sa cross. Gilubog si Kristo. O sa katulog adlaw, si Kristo wala nagpabiling patay, apan si Kristo nagbandaw gikan sa mga minatay. Atong palakpakan si Kristo ani ana makaigsunan. Nga si Kristo wala nagpabiling patay. Mauni ang dakong mensahe sa ebanghelyo. Ang mensahe sa ebanghelyo sa kaluwasan mauni nga si Kristo wala nagpabiling patay ibabaw sa cross. Wala nagpabiling patay ngadto sa lubnganan. Apan si Kristo igsoon nagbanhaw o buhi siya sa walay katapusan. Amen. Mauni ang mensahe nga buot sa Dios nga madunggan sa tanan nga dunay kinabuhi. Tungod kay ang kamatayon ni Kristo, mao to'y bayad sa imong sala, mao to'y bayad sa akong sala, mao to'y bayad sa tanan natong mga sala. Mingon ang Bible, nga ang tanan nagkasala o nahilayo sa presensya sa Dios, nahilayo sa imaya sa Dios. Roma 3:23. Igsoon, gikinahanglan masayon ka nga ikaw nakasala tubangan sa Dios. Kitang tanan nakasala, kitang tanan makasasala. Apan makaigsunan tungod sa labihan nga kadako nga gugma sa Dios. Gigugma sa Dios ang tibuok kalibutan og tungod ni ana yang gihatag yang bugtong anak nga sa Jesus aron nga tanan mutuo kaniya dili malaglag apan makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Gusto ba tag kinabuhi nga walay katapusan? Amen. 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 Simple lang ang pagbaton o kinabuhi nga walay katapusan sa tiyan ikaw. Dili yun ang imong gikinahanglan. Dili kanindot sa simbahan imong gikinahanglan.
ang imong gikinahanglan karong panahon na si Kristo Jesus, tungod kay si Kristo mo'y naghalat sa iyang lawas aron ikaw kako makaigsunan makabaton sa mong paglaom sa kinabuhing dayon. Amen. Si Kristo ang nahimong halad sa imong sala o sa akong sala. Ang good news lang kay si Kristo wala nagpabiling patay apan si Kristo na banhaw. Mingon ang pulong sa Dios sa Hebro 9 versikulo 28. Makaigsunan lagi ng Bible. Ingon nga si Kristo gihalad sa makausa alang sa sala sa tanang mga tao. Apan mo balik siya aron pagkuha kanila nga naghulat kaniya. Nga mangutan ako karon. Naghulat ba ikaw sa pagbalik ni Kristo? Nasamta nga naghulat kita, nagkinabuhi matang matarong atubangan ni Kristo. Kaya ang tinuod nga naghulat sa pagbalik ni Kristo, mao ang tao nga nairelasyon kaniya, ang tao nga nagkahadlok kaniya, ang tao nga nagkinabuhi siyang kabubuton, ang tao nga mahadlokon kaniya. Eksoni gala, samtang kita naghulat sa pagbalik ni Kristo. Sultihan ba ikaw nga ayaw kumpiyansa sa imong kinabuhi, nga bisan tuod nga naga sa imong pagpanginabuhi, naga sa imong kabisi, apan dasigon ko ikaw, ikson, nga din ayaw kalimot sa Dios. Gikinahanglan magbatuan kitag maayong relasyon sa Dios. Samtang himso pata, samtang buhay pata, gikinahanglan kita nga maka-establish sa maayong relasyon kang Kristo. Kay si Kristo o wala na laing paagi sa kaluwasan. Amen. Unsay ingon ni Kristo? Juan 14 versikulo 6, ako ang dalan, kinabuhi ug ang kamaturan, walay mag-adto samahan sa langit, gawas nga ni kanako. Namautan ako nimo. Si Kristo ba ang gihimo nimo karon nga manuluwas sa imong kinabuhi? Si Kristo ba imo na bang giangkon, imo na bang gidawat pinaagi sa imong paglitok sa imong mga dila nga mingon ikaw, Kristo Jesus, ikaw ang akong manuluwas, ikaw ang akong manulubos. Mingon ang Bible makaigsunan sa Roma 10 versikulo 9, kung gisugid nimo sa imong baba nga sa Jesus siyang imong Ginoo o mutuo ka sa kinasingkasing nga siya nabanaw gikan sa mga patay nan ikaw mamaluwas. Amen. Sayon ra ba ang kaluwasan? Sayon ra kayo ang kaluwasan. Ang kaluwasan makaigsunan mao ni si Kristo ang kuna siya, nga siya ang imong Ginoo. Amen. Siya ang imong manluluwas. Si Kristo ang imong Lord sa imong kinabuhi. Ang pulong na Lord means honor. Siya ang tagiya sa imong kinabuhi. Wala hinungdan makaigsunan. Di kinahanglan iwali ang may balita. Tungod kay si Kristo lang kung wala lain-lain paagi sa kaluwasan. Sa Buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, nga wala na laing ngalan, nagdihatag gikan sa landong sa langit. Mao lamang ang ngalan ni Kristo. Si Kristo ang dalan, kinabuhi ug ang kamaturan. Ikson igala, dasikon pa ikaw, nga samtang himso pa ikaw, maayo pang imong lawas, karon ang panahon, karon ang adlaw sa imong kaluwasan. Mingon ang Bible, nga ang adlaw sa imong kaluwasan, mao ang adlaw sa dang ikaw midawat kaniya. Amen. Nga si Kristo ang imong giangkon. O sa diya nga giangkon nimo si Kristo, nga siyang imong manuluwas, igsoon, pagbaton o maayong relasyon kaniya sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Ayaw biya sa Dios, pangalagad sa Dios. Dunay Bible sa imong balay, basahin mong Bible makaigsunan, kay maunay mapa sa imong kinabuhi. Amen. Maunay mapa sa tinuod nga bahandi. Ang tinuod nga bahandi wala sa kalibutan, tuad dito sa gingharian sa Dios. Amen. Ang pulong nga Bible makaigsunan, the word Bible means basic instruction before leaving earth. Now, sa ito pa niyay, samtang ikaw buhin pa karon, magbaton ka sa iyang pulong. Kay maunay, dako nga paagi makaigsunan, nga masabtan nimo, magiyahan ikaw sa tinuod nga pagkinabuhi o labaw sa tanan.
mailhan nimo ang Dios sa imong kinabuhi. Atong palakpakan si Lord. Na mga higala, kung nakakaroon sa imong panimalay, gikinanglan masayon ikaw nganong niami. Nagtuo kami nga dili lang sa mong pagbuot ng yanhini. Ang Diyos mo'y nagbuot, ang Diyos mo'y naghatag aning adlaw karon, ang Diyos mo'y nag-order aning adlaw karon, aron nga moabot pin ining inyong puro sa inyong lugar, aron lamang kapasidan-an ikaw. Kaya ang kamatayon karong panahon na makaigsunan, ngilngig na kay paminawan makaigsunan sa mga balita. Nga diin matag segundo, dunay kamatay dito, kamatay dinhi. Igsoon ni Gala, walay usan nato na sayod, kanusa na tagputog, nini nga ibabaw sa yuta. Apan dasigon ko ikaw, samtang buhay pa kita makaigsunan, pagbaton o maayong relasyon sa Dios. Ang kuna si Kristo nga sa imong manuluwas sa imong kinabuhi. Niami sa imong lugar, aron sa pagdasig kanimo, pagpukaw kanimo. Kay kining pandemya karon sa kalibutan, nagtuko nga usa ni ka wake up call sa Dios alang sa mga tao tungod kay daghang tao karon sa kalibutan nga wala na panahon sa Dios. Daghang tao karon sa kalibutan nalimot na sa pagpasalamat, nalimot na sa pag-ampo, nalimot na og basa siyang pulong. Busa niyami aron pagpukaw kanimo. Igsoon nga samtang mahimo pa nimo ang pagbuhat ng batarong, pag-alagad, paghinulsol, pagbiya sa sala, karon ang panahon nga imo ng buhaton. Tungod kay hinugdumigson, nga human na mga matay, hukman kayo kita sa Dios. Now, ang human sa atong hukmanan, ang atong destinasyon, nagdepende kini sa imong kinabuhi, samtang buhi pa ikaw. Nagdepende kini sa imong pangalagad. Nagdepende kini sa imong pagkinabuhi. Doon ay ginoon sa Bible, sa ika-2 Korinto 5 versikulo 10, nga ang tanan, gikinanglan, muatubang gayod sa ukman ni Kristo. Aron ang matag usa, pagahumpan na, sumala silang binuhatan, dinhi sa yuta. Sa ato pa niya igsoon, kung unsa imong kinabuhi karon, maunay magdeterminar, moabot ang mga adlaw, kung kitang tanan pagahukman na sa Dios. Mangutana ko nimo, kumusta bang imong kinabuhi karon? Naa ba kay relasyon sa Dios? Naa ba kay mga pag-ampo? Naa ba kay pagsimba? Naa ba kay pagbasa siyang pulong? Now, sa ginoon sa Bible, na kitang tanan pagahukman, sumala sa atong pinuhatan, dinhi sa yuta. Busa nga niya ang makaigsunan, pagpungaw kanimo, kay base unya og nalulong na ka sa bisyo, nalulong ka sa droga, nasigon ko ikaw, nga karon ang panahon, nga dapat mubiyan ka sa sala, mubiyan ka sa bisyo, mubiyan ka sa droga, mubiyan ka sa pagumugumog, mubiyan ka sa mga butang, nga dili kay mutan sa Dios. Mao ginaminsay sa paglaom. Igsoon ni Gala, kay kung ang tao mamatay, mao na ng adlaw, mao na ng panahona, mao na ng segundua, na matubang siya sa ukmanan sa Dios. Busa ayaw sa iya ngayon mo panahon, samtang buhay pa ikaw, kay kung mamatay kita igsoon, o niya nangalagad kita ni Kristo, human sa imong kamatayon, mato pa ni Pablo, for to me to live is Christ, and to die is gain. For to me to live is Christ, and to die is gain. Kanimo. Busa igsoon, igala, nining kaugtohon. Samtang, nga, doon na pa'y kahigayunan. Ayaw na pabuta o ugma. Ayaw na pabuta sunod bulan. Ngamoy ka, mudamot na ka sa Dios kung ganahan na ka. Igsoon yamin sa akong gingon aron pagputaw nimo. Kung naa kasi mong balay karon, mao kini nga oras na mamalandong kita. Kung naa ba kay balatian karon,